Nakasinati na sab og pagdaot sa panahon ng pipila ka lugar sa Mindanao. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, tek usa ka ipo-ipo ang diriyot nga miigo sa baybayon sa Barangay Bayabas dinhi sa Cagayan de Oro City. Samtang susama sab ang nahitabo sa usa ka barangay sa Pagadian City diyang mibunok ang kusog nga ulan kagahapon. Yaha, kusuga kay sa buhawi, oy! Mao kini ang kuha sa netizen nga residente sa Barangay Bayabas sa Cagayan de Oro City human miigo ang usa ka ipo-ipo duol sa baybayon sa mong lugar bandang alas 3 kagahapon sa hapon. Busa, gibati gayud og kakurat og kalisang ang mga residente. Labi pa nga adunay mga bata nga nangaligo sa baybay niadtong tungura. Mayo na lamang, walay nasamdan sa panghitabo ug mga sanga sa kahoy ug pipila ka atop lamang ang nadanyos. Dayon mibundak ang ulan sa syudad. Dako kay hangin daw, abi na mong langgam ang nasa ibaba, puro di mga sagbot, apilsin. Motong wala man hawiran ang usa ka trapal, ang movie nabali, damage. Nabali, Kay giarasa man siya. Nakurat lang ko kay ni uyog among balay na nga hulog ang kahoy. Pagdag nanganaog may buhawi man di ay ang talisay nga bali. Mibunok sab ang ulan inubanan sa kusog nga hangin sa pipila ka lugar sa Pagadian City kagahapon sa Udto. Gani sa Barangay Tiguma, makitang gasayaw-sayaw mga punuan sa kahoy ug halos zero visibility na ang kalsada sa poblasyon. Busa, daghang tricycle ang napugos nga muundang sa pagpamasada. Hinoon walay gika-report nga gibaha sa maong pag-ulan nga milungtad og halos usa ka oras. Samtang sa Barangay Tawagan Sur, nakabalda sa trapiko ang nangatubang mga punuan sa mahogani ug saging tungod gihapon sa kusog nga ulan ug hangin. Usa ka nakaparadang tricycle ang naisbog human mapalid sa hangin. Kining usa ka balay, nadaot ang atop human matumbahan og punuan sa mahogani. Duna say natumbang nga poste sa kuryente. Gikalisang gayod sa mga residente among hitabo nga gituhuan nila nga usa ka buhawi. Dagan ko sir, ding siya kita kong isang anak nga inainawa diha kay matumba daw ang kuan kahoy. Ina ko gawas na mo ba kay ako lang dili dagan na pud ko sa taas kay maabri ang mga gilusiba. Kusog gay sir oy. Gatingo. Hinoon paspas nga nagbayanihan ang mga residente aron matanggal sa kalsada ang mga natumbang punuan ug mga sanga niini. Samtang mibalik na sab ang kuryente sa lugar pagkahapon. Nakasinati sab og pag-ulan ug hangin ang General Santos City kagahapon, hinungdan sa pagsaka sa lebel sa tubig sa mga kadalanan. Hinoon walay na monitor nga pagbaha sa syudad atol sa pag-ulan sa tibuok hapon. Apan karong adlaw, nindot nga lakat sa panahon ang mipukaw sa mga kapusong generals. Gani sa pagsidlak sa adlaw, color red-orange kini nga talagsaon lamang masaksihan. Bisa na palibutan og panganod ang kawanangan, mabati gihapon ang kainit sa adlaw. Sigun pa sa Pag-asa Mindanao, nga lauman ang kalit-kalit nga pag-ulan tungod sa trough o extension ni Bagyong Ulysses nga nakaapekto karon sa pipila ka parte sa Mindanao, labi na kadtong anaa duol sa kadagatan. Kasarangan ngadto na sa baloron ang kondisyon sa kadagatan dinhi sa Caraga Region apil sa Davao Region. Dala sa maong hangin nga amihan ang kasadpan ngadto na sa butang kasadpang direksyon. Ubang coastal area sa Mindanao hapsay ngadto na sa kasarangan ang kondisyon sa kadagatan. Tek pahimangno sa Pag-asa Mindanao ngadto sa publiko nga magpabilin gyapon nga magbinantayon ug magdala og payong o pamproteksyon sa ulan labi pa nga gilauman kini tungod sa trough ni Bagyong Ulysses. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.